YouTube channel kung asa maghatag og mga free nga SEO training. So karon atong topic, continuation ni siya sa website audit series nato. Naa na ta sa episode 8 kung asa magisgot ta about text content count sa atong website, no. Before naalang ko'y i-plug, mao ni ang atong website, no, pinoyseo.ph. Naata karon sa mo ni ang mga SEO processes na akong gibutang. Naata karon sa website audit, ga-check pa ta unsay mga issues, no, sa sulod sa atong website. Kani mismo mo ni atong case study. Pero nagpagawas kog bag-o nga video, keyword research, no, and page siya nga video kay extensive kaayo. Diri maka-learn ka unsaon pagpangita, unsaon pag keyword research gyud, unsaon pagpangita right keywords, unsaon pag select sa right keywords to target, unsaon pag himo sa silo, unsaon pag check sa keyword difficulty. So essential na siya nga part, no, sa SEO, and need na siya may bahuan yun if you really want to be kanang an SEO specialist. Ako nang gi-offer, nara siya sa courses page, no. So mo ni siya extensive keyword research, and paid ni siya nga course, 699 lang. So you can buy this o pwede ka mag-enroll. So nanay mga ubay-ubay nagpalit, no, and salamat kay sa inyo sa mga nagpalit. Hopefully naadjud mo'y makuha ani nga training. And while we're at it, kani diri sa courses page, no, ako na pong gibutang diri ang website audit ug ang SEO overview nga mga courses. Pwede mo ka-enroll o pwede mo tan-awon. In this way, naka-organize siya tarong, no, ang mga videos. Pero nagyapon sila makita gyapon diri sa YouTube channel. Mga free trainings nagyapon sa YouTube channel. So kana lang, no, balik ta sa ato ang free training karon. Nagisgot ta about number of words. So diri na ta nga part sa ato ang checklist, on page copy or number of words. Mo ni atong hisgutan. Number of words. Unsa may guidelines ani? Word count guidelines. Kasagaran word count, no, sa kada page. Ang word count day mo ni siya, no. Kung magtanaw ka sa usa ka page, example maadto ta sa SEO overview. Ang word count, no, is pila ka words ang sulod ani nga page. So for example kani ako ning kopyahon to ko sa word counter, 122 words na siya, no. Sa una, ang okay ra nga guideline or standard kay 300 words to 500. Okay na siya, no. Pero over the years nag-evolve na pud ang Google. Mas mopabor na sila sa long form content. So unsa man na sila? Mo na sila ang mga content nga mag-contain og mga 1,000, at least 1,000 words pataas, no. Sa ako man ganing guideline mismo is ganahan ko 1,500 to 2,000 words. Ana siya, no. So ako ibutang diri 1,500 to 2,000 words per page. No. Dayon dili span, meaning well written siya article. Dayon written for people. So kasagaran, no, atong guidelines na karon is written for people na siya. Kay sa una, kusog man gud kaayo ang kanabitang magsulat lag article, butangan lag keywords daghan. And dili kayo masabtan ang article, pero taas siya, murank na siya. Karon bright na kay si Google nga kabalo gid siya unsay mga kanang well-written articles. Then mo na iyang paboran, no, 1,500 to 2,000. Pero of course,
napoy sudlan jud ninyo keyword rich siya nga content no. So karon kabalo na ta nga mo nay guidelines sa ato ang content or sa atong text content. Example sa atong homepage, itong tan-awon pila siya ka words. Copy. 691. So kulang pa ni siya. Balik ta sa atong guidelines, 1,500 to 2,000 words per page. Atong homepage mismo kulang ni siya no. Ato nang gituyo no nga wala pa tay gisulat jud nga mga content ani, and sa uban pud nga mga pages ani kulang gid sila. Ano? Ato ning ipadagan. Okay. So mo nino na okay na ang Screaming Frog, na open na siya and humanag-run tanan, completed na. So sa Screaming Frog makita din nato ang word count no. Na siya word count nga column. Mo ni ang mga URLs nato sa website dayon makita ng mga word count dayon. Kung inyong tanawon, gagmay kaayo ang word count sa atong mga pages, tab 100, 400. Wala joy ato isort ha. Ang pinakadako nato is ang atong homepage, 688. Gi-check ni nato ganina, 691, no? So close ra siya. Dayon di nimo makit-an ana, mura na siya. Yang mga word count sa ato ning kopyahon. Ito ibutang diri no, word count. At least karon kabalot sa mga need improve nato. So URL dayon count. Paabot diri based sa atong guidelines, daghan siya no, walay nakapasar. All pages have low word count. Ana. Dayon recommendations is write more content. Write more content. So pending ni siya. Pending gyapon ni. Kay ato pa maning ipasulat. Ani akong i-link diri word count. Ani din siya no, sa ako ang pagpasulat sa mga content nako. Dili ako'y musulat yun no, so na ako'y third party nga ginagamit, 199jobs.com. So diri ko gakuha og mga content no, article. So daghan kay writers diri nga mga Pinoy. Actually 199jobs is Philippine nga website no. O diri ko gapasulat og mga content nako sa akong website. Dili lang sa akong personal website, pati sa akong mga client websites no. So diri mo anhilang ka diri sa may diri writing and editing. Make sure lang nga nindot og reviews ang imuhang i-hire. Mostly mga 2,000 word nga articles na sila sa mga 1,000 pesos akong mapalit ana. So ana dira ko gapasulat jud. And dugay na ko gagamit ani nila mo jud ni akong source no sa mga sa mga articles nako. So kani akong plano, kani akong mga pages diri nga na-detect diri sa atong word count, kana agian ako ni dayon butangan og igno nako ang kanang writer nga kani nga page ganahan ako ani 1,500 words, and diri mo balik no unsaon ako pagkabalo sa mga
keywords nga gamiton. So kato naghimo na kog keyword research daan kay para kato kani nga course naghimo na ko kay para kabalo kung unsa nga keywords target. So diri makita ninyo kani nga video, makita ninyo ang mga keywords nga akong nakita para ani nga mga pages. Og in fact napagalid yung mga pages nga akong gipambuhat, base na siya no sa keyword research na ako yung mga nabuhat nga mga or na ako yung mga ideas nga mga topics na noon nga buhatan og pages ana. So mo na siya akong isend sa writer dire paghuman mga 3 to 4 day o 3 to 5 days makasulat na sila. Paghuman publish lang dayon nako. And so far wala ko'y bating article na dawat no. O parehan niya na siya kani nakapasulat na ko ani niya 1,500 5-star reviews pagali ni siya. Kapasulat na ko ani niya sa una. So kana no mo na siya ang low word count balik ta sa atong guidelines 1,500 to 2,000 words and well written and keyword rich siya nga content. So again ang mga keywords ani nakuha na nako sa keyword research nga course nato diri no kani. Ang next nato nga i-check is external duplicate mga duplicate copies. Ako ipakita sa inyo unsa ako pag-check kung naabay mga duplicate copies sa atong website. Kana lang sa karon nga video. See you sa next video and thank you for watching.